Tagay na po may karoon sa may bayog ni horse guys. Banding mo guys. Oh, lindot yung dagat. Yung dagat guys. Okay kayo. Inom na gamay at nagmay. Ebidensya. Ebidensya sa Tagay. Alcohol. Okay. Bay yun, asin lang. Usay nga na niya. Ba yun? Sino na rin? Wala pwede. Tagay na po guys. Tagay. Wala rin nakaingon guys na nagkatapos na ba? Nagkatapos may ari nagbanding-banding sa pamilya guys. Tungod ari guys. Salamat sa buwan guys. Okay, this is my favorite guys. Anytime, anywhere, in van. This is asa napita, mao doon na yung paborito na ko. Okay, wife. Okay, sa mo di ako sa kakauban ako, kalingdiri na nagkaon pa ni guys. Pero, paborito niya polis. Minsan eh. Oo. Minsan kakaon na eh. Yan ang yapo ito no. Okay kayo. Pero guys. Bahala ko na nila guys. Basta kay dami. Daming banding mamayari. Okay kayo. Sarap guys. Grabe sarap. Ini boy. Lindo guys kay. Sarap kayo guys. Mo dali nakaingon guys. Ngano nagtapok-tapok man guys. Ay master guys. Mau nih master guys. Oh, mudawat na po ng assistant guys. Mudawat na po no? Mudawat na sa ba? Vlogger pa. Oh, guys ha? Nasa niya down? Down or inom guys? Ano mo to? Oh, to ako. Oh. Ini guys, vlogger nih ya guys. Alam niyo yung kamera guys oh. Sa channel mo. Sir? Channel 102.3 KCPM. Sa mga